Sa bagong kapitan, iyahan ang ipatuman ang iyang mga saad ngadto sa mga katawhan. Balaod nga para sa Marites ug Libakera, kay para mo undang ug mutagam ang mga chismosa. Kung kinsa tong magmarites, iyahag yung silutan, silian ang babaon niya, pabaklayon sa dalan, pasinggiton og dinakuman, nabi ug manglibak, isuroy sa kada kalye, ipa guyod sa damtra. Sa Libakera,